Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, sa Pangdalaga, Rizal, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpamati niining atong programa sa kahanginan nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausap pa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan, si Pastor Jeremias Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship. Dinuyugan sa sponsor church niining atong programa ang Salitran Covenant Bible Church sa Dasmariñas City, Cavite. Ningtak na sa kahaponon mga kaigsuunan, atong hisgutan ang problema. Nagkalain-laing problema. Matud pa sa mga katiguangan, niadtong gipakatawo kita niining kalibutana, gikaluhaan na kitang daan sa problema o suliran. Musahay gani, makahuna-huna kita nga ang kalibutan nalukop na lamang sa problema. Nagkalain-lain ang atong problema. Problema sa panimalay, problema sa kwarta, sa balatian sa lawas, sa trabaho, kitang tanan, duna joy problema. Ug kung moabot ang problema, natural lamang kanato nga mangita og paagi aron masulbad kini. Muduol kita sa mananambag mahitungod sa problema nato sa pamilya. Mangita kita og laing trabaho kung duna kitay panginahanglanon sa kwarta. Mukonsulta kita sa doktor mahitungod sa atong panlawas. Buhaton gayud nato ang kutob sa atong mahimo aron lamang ma-improve ang atong kahimtang. Apan adunay usa, usbon ko, adunay usa ka problema nga labing dako kaysa bisan unsang problema. Ug ang pagpakya sa pagsulbad niini labaw pang makamatay kaysa balatian o kapobrehon man o kalisod. Pero subong pamalandungon mga kaigsuonan nga bisan pa niini kasagara sa mga katawhan, walay gihimo nga bisan unsa ron sa pagsulbad niini. Ang pangutana, unsa man kini nga problema? Ang tubag, mao kini ang problema nga nabahin sa duha. Problema sa hugaw nga record sa korte sa langit ug problema sa hugaw nga kasing-kasing diri sa kalibutan. Gideklarar sa Ginoo nga ang matag usa, lalaki, babayi, dodong ug inday nagbato niining maong problema. Ang imong mga pagpaningkamot igsuon aron masulbad ang imong mga problema sa pamilya, sa kwarta ug panlawas, importante man pod. Apan ang pagpangita og paagi aron malimpyo ang imong hugaw nga record sa korte sa langit. Ug mausab ang pagkadautan sa imong kasing-kasing, maoy labaw nga mahinungdanon ug patukuranan aron sa pagsulbad sa uban mo pang mga suliran. Sa pinakautlanan, kung dili nimo atubangon ang imong problema sa hugaw nga record ug hugaw nga kasing-kasing ug pangitaan kini og kasulbaran, mas maayo pa na lang unta nga wala ka gipakatawo niining kalibutana. Tungod sa kahangawa alang sa imong kahimtang karon ug alang sa imong walay katapusan nga kaayuhan, buot kung hatagan mo og pagtagad ang kabugaton sa imong pinakadako nga problema aron nga mapangitaan kini og kasulbaran. So ning takdas kahaponon, atong unahon sa pagtuon ang unang bahin sa imong problema, kining problema sa bad record sa korte, sa husgado sa langit. Matag usa ka tawo niining kalibutana, adunay hugaw nga record sa langit. Gawas na lang kung papason kini sa Ginoo sa iyang grasya. Nagingon ang Ginoo sa Roma Kapitulo 3, versikulo 9 hangtod sa 10, ang tanan ulipon sa kasalanan ug walay matarong, wala bisag usa. Bukan nagiingon sa basahon sa Roma. Isip mga binuhat sa Ginoo, aduna kitay tulubagon kaniya. Dili lang kita nahailalom sa iyang mga balaod nga nagdumala sa physical nga universo sama sa law of gravity or unsa pa ning mga law sa science, kundili ilalom pud kita sa iyang moral laws nga gipadayag sa napulo kasugo. Mao kini atong gitun-an ni adtong miaging mga semana. Wala nato pilia nga mahimo kitang iyang mga sakop, pero dili ka na makapausab sa kamatuoran nga kita adunay tulubagon kaniya. Siya ang Dios ug kita iyang mga binuhat. Ang atong tulubagon sa Ginoo susama sa atong tulubagon sa atong nasod. Niadtong gipakatawo ka diri sa Pilipinas, automatic nga nahimong sakop ka sa ilalom sa balaod sa Pilipinas. Dili ka sakop sa ilalom sa balaod sa China, sa Amerika, sa Indonesia, kundi sakop ikaw sa ilalom sa mga balaod sa Pilipinas. Mao nga kon dili ka mubayad og buhis,
O kung mangawat ka sa kabtangan sa uban, o kung mudapat ka o mupasakit sa usa ka tawo, kung madakpan ka, kinahanglan gayod nga manubag ikaw sa imong kriminal nga binuhatan. Siguraduhon gayod sa mga awtoridad nga ikaw makasuhan, masintensyahan, ug masilutan sumala sa imong salaod. Dili ka makaikya sa imong salaod pinaagi sa pagreklamo nga, uy, dili ko ganahan ni ini nga balaod, ayaw ko niyog dakpa. Ang bottom line ani higala, dili man ang imong pag-uyon o pagbati mahitungod sa mga balaod sa atong nasod, kundili ang kamatuoran nga hangtod anaa ka nagpuyo diri sa Pilipinas, ilalom gayud ikaw sa mga balaod sa atong nasod. Wala kay choice. Ingon ni ana usab ang atong kahimtang atubangan sa Ginoo. Kinahanglan nga imong atubangon, dili lamang ang kamatuoran nga ikaw binuhat sa Ginoo ug manubag kaniya, kundili ang kamatuoran pod nga nakasala ikaw batok sa Ginoo ug nga gihukman ka na sa Ginoo nga takos sa walay katapusan nga silot tungod sa imong mga kasalanan. Mao kini ang unang bahin sa imong pinakadako nga suliran. Aduna kay hugaw nga record atubangan sa Ginoo. Hugaw nga record nga mao'y himuon nga basihan sa Ginoo sa iyang paghukom kanimo sa adlaw sa paghukom. Gawas na lamang kung ikaw legal nga naabswelto. Ang Ginoo nga naghimo kanimo, diin kaniya aduna kay tulubagon, nakaila gayod kanimo. Nasayod siya sa tanang bahin mahitungod kanimo higala. Ug ang Biblia nagtudlo kanato nga walay butang nga matago gikan sa Dios. Hebrewhanon 4:13. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan maghatag kaniyag husay sa atong binuhatan. Nakit-an sa Ginoo ang tanan nimong gipangbuhat, dayag man o sa tago. Makita sa Ginoo ang tanang panghitabo, nagtan-aw siya kanato, dautan man kita o maayo, mo kini gisulti sa panultihon. Dugang pa, kining susamang Dios maampingon nga nagalista sa matag supak nga atong buhaton batok sa iyang balaod. Sa una-una, sa pulong, sa kasing-kasing ug sa buhat. Ug ang kasulatan nagsulti kanato nga sa adlaw sa paghukom, ang mga libro nga gisulatan sa atong record pagabukhadon. Ug kitang tanan pagahukman sumala sa nahasulat sa maong mga libro. Atong basahon ang gisulti sa Gipadayag kapitulo 20 bersikulo 11 hangtod sa 15. Ang giingon dire, unya nakita ko ang dako ug puti nga trono ug ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta ug ang langit gikan sa naglingkod sa trono ug wala na kini makita pag-usab. Ug nakita ko ang mga patay inila ug dili inila nga nagbarog atubangan sa Ginoo. Gibukhad ang mga libro ug may lain pa gayong librong gibukhad nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan nga nahisulat sa mga libro. Unya ang kadagatan, ang kamatayon ug ang Hades mitugyan sa mga patay nga diha kanila ug gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadto sa linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Ang tanang mga tawo nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi gitambog sa linaw nga kalayo. Di ba makalilisan kayong paminawon mga kaigsuonan? Karon, wala ka ba mangurog sa kahadlok? Karon nga nasayra na nimo nga ang Dios nga nasayod sa imong mga kasalanan, determinado gayod nga musilot kanimo tungod sa imong mga kasalanan. Higala tan-awa ang kalapdon ug kaladmon sa imong sala batok sa Ginoo sa iyang balaod. Sa 10 Commandments, gisugo ka sa Ginoo nga higugmaon mo siya sa tibuok mong pagkatawo, nga dili ka magbaton og laing mga Dios gawas kaniya, nga simbahon mo siya og alagaran sumala sa iyang gipadayag nga pamaagi, ug dili sumala sa imahinasyon sa mga tawo nga imong tamuron ang adlawng igpapahulay aron sa pagsimba kaniya, nga imong tahuron ang imong mga ginikanan o si bisan kinsa nga adunay awtoridad kanimo, nga dili ikaw mo patay o magdumot man, nga dili ka mangabit o magbaton og kaulag sa imong hunahuna o kasing-kasing, nga dili ka mangawat, mamakak o mga bugho sa imong kasing-kasing. Na ka na makita sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 1 hangtod sa 17.
Niadtong adunay nangutana kang Hesus kung unsa ang pinakadako nga sugo, mitubag siya, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong hunahuna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Mga higala, sumala sa kasulatan, dili ka ba nagbarog nga hinukman sa Dios gumikan sa imong pagsupak sa iyang mga sugo? Posible nga aduna kay limpyo nga police record diri sa yuta or NBI record, pero aduna kay kriminal nga record didto sa langit. Ug dugang pa, ang nakapabugat og samot niini nga problema mao nga wala kay bisag unsa nga mahimo aron mausab ang imong record. Ang Dios lamang ang makasulbad sa imong hugaw nga record. Dili ka makasikreto og pangukay sa mga record didto sa langit aron idoktor ang imong mga record. Dili nimo pwedeng ipakabuang ang Ginoo sa paghunahuna nga nasayop sa paghukom kanimo siya. Isip takos nga itambog sa impyerno pinaagi sa pagpresentar sa imong gawasnon nga pagkabuutan o relihiyosong mga binuhatan. Dili. Ang korte sa langit dili masuhulan, dili mabayaran, dili masabornuhan. Gi-require sa Ginoo nga mabayaran sa kinatibuk-an ang silot sa sala. Ug ang giingon sa Roma kapitulo 6:23, unsa man ang silot sa sala? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang balaan nga balaod sa Ginoo kinahanglan gayud nga matagbaw or else dili na siya hustisya o makatarunganon. Higala, kung atubangon gayud nimo ang pagkaseryoso ni ining problemaha, mugawas nga gamay ra jud di ay kaayo ang uban pa nimong mga problema sa kinabuhi. Wala ra ka kumingking ni ining problemaha. Kung mahitabo kini, mutawag gayud ikaw sa Ginoo og mga liyupo sa iyang kaluoy. Ug tinuod gayod, adunay kaluoy sa Ginoo igsuon sumala sa gipadayag sa ebanghelyo. Sa mensahe sa ebanghelyo, ang Ginoo puno sa grasya nga naghinlo sa mga makasasala sa tanan nilang kasalanan pinaagi sa pagsilot sa substitute o kapuli nga mao'y nagpasan sa tanan nilang kasalanan didto sa krus sa Kalbaryo. Pero sa dili pa nato tukion ang solusyon sa imong problema, kinahanglan usa natong tanawon pud ang lain pang bahin sa imong problema. Aduna kay problema, dili lang sa hugaw nga record sa langit, kundi aduna pa ikaduha, hugaw nga kasing-kasing diri sa yuta. Ato kining tun-an sa Jeremias kapitulo 17 bersikulo 9, tataw kaayong gideklarar sa Ginoo nga ang kasing-kasing sa tanang tawo hugaw. Ang Jeremias 17:9 nagaingon, ang kasing-kasing sa mga tawo malimbungon labaw sa tanan, ug labihan kini kadautan. Sa lain pang bahin sa Biblia igsoon, mabasa nato sa Ecclesiastes kapitulo 9 bersikulo 3 nga ang kasing-kasing sa mga anak sa mga tawo puno sa pagkadautan, ug lunlon kabuang ang sulod sa ilang kasing-kasing. Tinuod kayo kini. Dugang pa, tulid nga gitudlo ni Jesus nga ang tinubdan sa pagkadautan nakagamot sa kasing-kasing sa tao. Unsa may giingon sa Marcos kapitulo 7 bersikulo 21 hangtod sa 23. Ang giingon dire, kay gikan sa kasing-kasing ang mga tawo makahuna-huna og dautan, makahimog sa lawayong pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamapahitason og kabuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tawo ug maoy makahugaw kaniya. So nakita nato, ang kasalanan dili minugna sa atong palibot. Ang kasalanan nagagikan sa dautan nga kasing-kasing sa tawo. Mao kini ang laing bahin sa imong pinakadakong problema igsoon. Ang kasing-kasing nga makanunayon nga mahigugmaon sa kasalanan ug madinumtanon sa Dios. Kasing-kasing nga nakigsangka sa Dios, dili nagpasakop ug dili gayud makatuman sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Roma kapitulo 8 bersikulo 7. That the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, nor indeed can be.
Posible nga ang imong pagtanaw sa imong kaugalingon, dili ra man pud kaayo katanto nga dautan, pero hinumdumi igsuon ang giingon sa Biblia nga ang kasing-kasing sa tao limbungan. Mao nga kun gibuotanan ka sa imong kaugalingon, gilimbungan ra diay ka sa imong kasing-kasing. Ang kasing-kasing master kaayo dili lang sa pagpanlimbong sa uban, kundili sa pagpanlimbong pod sa imong kaugalingon. Uban sa kumpleto nga pagbaliwala sa gilarawan sa Ginoo sa imong terrible nga kahimtang, ang imong kasing-kasing maglimbong kanimo aron imong hunahunaon nga dili ra man pud katanto nga dautan kaayo. Ang imong kasing-kasing magsulti kanimo nga sa imong kinasuluran, okay ra man pud ka. Dili perpekto, pero okay. Pero wala ba nimo makita nga kanang maong panghunahuna igsuon pagpamatuod lamang sa usa ka dautan nga kasing-kasing? Imbis nga muuyon ang imong konsensya mahitungod sa mga kamatuoran nga gipadayag sa Ginoo, gilimod naman Hinuon niini og gibali ug gitabunan ang kamatuoran sa mga bakak. Dugang pagayod, dili ba tinuod nga ang mga butang nga gibawal sa Ginoo nga imong buhaton mao ang mga butang nga imong gihigugma sa paghimo? Dili ba ang butang nga gisugo sa Ginoo nga imong buhaton mao ang mga butang nga imong gidumtan sa pagbuhat? Well, kung honest lang yun kitang muatubang niini, problema gayud kini. Tungod kay unsaon man imo pagpuyo sa langit kung aduna kay dautan nga kasing-kasing. Ang mahitabo kung makasulod ka sa langit, murag impyerno ang langit alang kanimo kay dili man nimo makaplagan didto ang mga butang nga imong hilig buhaton diri sa kalibutan. Walay tanduway, walay beer, walay hinebra sa langit. Walay laway nga mga butang sa langit, walay droga sa langit. Unsa man ang anaa sa langit igsuon? Ang anaa sa langit, pagsimba ug pagdayeg sa Ginoo. O ganahan ka mo simba sa Ginoo? Dili ba mao kini ang dili nimo gustong buhaton diri sa kalibutan? Magbilar ka og 4 ka oras sa pagtan-aw og salida ug uban pang kahilayan, pero kalit lang nga katulgon og magduka ka kun adunay pagsimba sa Ginoo ug pagwali sa iyang pulong. Kung makasulod ka sa langit igsuon nga adunay dautan nga kasing-kasing, kanunay lang jud kang saputon kay puro man pagsimba o pagdayeg sa Ginoo ang anaa didto. Pero ang kamatuoran, dili itugot sa Ginoo nga makasulod sa langit ang bisan kinsa nga adunay dautan og rebelde nga kasing-kasing. Ang pasudlon sa Ginoo didto ang mga makasasala nga nakadawat og kapasayloan sa ilang sala, nga adunay kasing-kasing nga gilimpyuhan sa Ginoo. Pero nungka nga makasulod didto ang makasasala nga rebelde nga adunay dautan nga kasing-kasing hinumdumi kana igsuon. Karon ang nakapabug-at ni ining problemaha mao nga dili nimo kayang bag-uhon ang imong kasing-kasing. Ang Ginoo nagaingon sa Jeremias kapitulo 13 bersikulo 23, mausab ba sa Ethiopianhon ang kaitom sa iyang panit? Umahimo ba sa leopardo ang pagpala sa iyang mga kabang? Kun mao, nan, kamo naanad sa pagbuhat og dautan makabuhat usab og matarong. Well, mga kaigsuonan, ang klaro kaayong tubag ni ining pangutanaha, dili mahimo sa usa ka tawo ug hayop nga usbon ang ilang pamanit o natural nga kinaiya. Sa susamang paagi, ang mga tawo nga adunay dautan nga kasing-kasing dili makahimo ug maayo tungod kay kontra kini sa ilang natural nga kinaiya. Tinuod nga pwede nimong usbon ang pipila sa imong gawasnon nga batasan, pero dili nimo kayang usbon ang natural nga dikta sa imong kasing-kasing. Mahimo sa usa ka tawo ang paglikay sa pagpakinghilawas gawas sa iyang kaminyoon, pero ang iyang kasing-kasing nagmanggiulagon gihapon. Pwedeng batasanon sa usa ka tawo ang pagsimba kanunay ug paghatag og ikanapulo, pero ang iyang kasing-kasing layo gihapon sa Ginoo. Pwede alang sa usa ka babaye ang paglikay sa chismis, pero dili niya mapugnan ang iyang kasing-kasing sa pagdumot sa iyang gidumtan nga tawo. Mao kini ang ikaduhang bahin sa imong pinakadako nga problema igsuon. Dili lang kay aduna kay hugaw nga record sa langit nga dili nimo mahimong usbon, kundi duna pud kay dautan nga kasing-kasing diri sa yuta nga dili pud nimo kayang usbon. Hangtod dili nimo atubangon kining subo nga balita igsuon, dili gayud nimo masabtan ang maayong balita sa ebanghelyo ni Kristo. Ang ebanghelyo or maayong balita lamang
alang sa mga nakaamgo nga sila makaluluoy kaayo sa ilang bugat nga kahimtang ingon nga mga makasasala. Ang ebanghelyo ni Kristo, mga kaigsuonan, mao ang maayong balita mahitungod sa gibuhat sa Ginoo sa iyang hataas nga grasya pinaagi sa iyang anak, ang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo, aron mapapas ang hugaw nga mga record ug mausab ang dautan nga mga kasing-kasing sa daghan kaayong mga makasasala. Paminawa ang giingon ni Jesus sa katapusang panihapon kauban sa iyang mga tinun-an. Niadtong hapit na siya patyon, miingon si Jesus, "Kining kopa mao ang bag-ong kasabutan sa Dios, tiniman-an sa akong dugo nga giula alang kaninyo." Gisamarais ni Jesus ang katuyuan sa iyang misyon sa tulo ka pulong, ang bag-ong kasabutan. Tanang gibuhat ni Jesus sa paghukas niya sa iyang himaya o sa pag-anhi sa kalibutan ingon nga usa ka tinuod nga tawo. Ang tanang gibuhat niya sa iyang walay sala nga kinabuhi. Ang tanang iyang pagabuhaton pinaagi sa iyang kamatayon ingon nga kapuli nga nagpas-an sa kasalanan sa iyang katawhan. Ug pinaagi sa iyang mahimayaong pagkabanhaw, misangpot ug natapos sa iyang pagtukod sa bag-ong kasabutan. Apan unsa ba ang gisaad sa Ginoo sa bag-ong kasabutan? Gisulat sa Biblia ang unod sa bag-ong kasabutan sa Jeremias kapitulo 31, bersikulo 31 hangtod sa 34. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban sa kanila. Ibutang ko ang akong sugo sa ilang kaisipan ug isulat ko sa ilang kasing-kasing. Ug mahimo ako nga ilang Dios ug sila akong katawhan. Pasayloon ko ang ilang mga sala ug dili ko na hinumduman ang ilang mga kalapasan. Mga kaigsuonan, ang bag-ong kasabutan naglangkob sa paghatag sa duha ka panalangin. Una, nagsaad ang Ginoo nga dili na niya hinumduman pa ang mga kasalanan ug kalapasan sa iyang mga katawhan. Sa laing pagkasulti, nag-ingon ang Ginoo nga iyang papason ang ilang hugaw nga mga record hangtod sa kahangturan. Dili na niya sila panilngan pa sa ilang mga kasalanan. Sa korte sa langit, ang mga katawhan sa Ginoo na absuelto na sa ilang mga kasalanan ug kalapasan. Sumukad to ang unang panalangin. Ang ikaduha, sa bag-ong kasabutan, nagsaad ang Ginoo nga iyang ibutang ang iyang mga balaod sa mga kasing-kasing sa iyang mga katawhan ug isulat ang iyang mga balaod sa ilang hunahuna. Sa bag-ong kasabutan sa laktod nga pagkaistorya, ginausab sa Ginoo ang kasing-kasing sa iyang mga katawhan sa pamaagi nga ang iyang mga balaod nga kanhi ilang gisalikway o gidumtan nabutang na sa mga kasing-kasing sa iyang mga katawhan aron ila nang tinguhaon nga sundon ang mga sugo sa Ginoo. Ang makalipay sa Ginoo, ila nang ikalipay. Ang makapasubo sa Ginoo, ila na pud nga ikasubo. Dugang pa, ang balaod sa Ginoo dili lang niya isulat sa ilang mga kasing-kasing aron ila na kining tinguhaon sa pagsunod, kundili hatagan pud sila sa Ginoo og kagahom sa pagsunod niini sa nahabiling mga katuigan sa ilang kinabuhi hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Mao nga sa bag-ong kasabutan, ang Ginoo isip maghuhukom og tighimo nga matarong sa iyang mga katawhan nagapapas sa ilang hugaw nga record. Ingon nga mananambal sa kalag, ginausab o ginaayo niya ang ilang dautan nga kasing-kasing gumikan sa sala. Mao kini ang maayong balita igsuon. Sa grasya sa Ginoo, ang hingpit nga gasa gihatag sa Ginoo alang sa pagpapas sa hugaw nga mga record ug alang sa pagbag-o sa mga kasing-kasing sa bisan kinsa ug sa tanan nga moduol sa Ginoo pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Maulamang kini ang bugtong nga kasulbaran sa imong pinakadako nga problema higala. Unsa ang but pasabot ni ining tanan alang kanimo? Una, dili but pasabot ni ini nga kinahanglan mo resolbar ikaw nga bag-uhon nimo ang imong kinabuhi aron dili mahugaw og samot ang imong record. Dili mga kaigsuonan, dili ka na ang mensahe sa ebanghelyo. Bisan pag matulid nimo ang imong kinabuhi ug dili na madugangan pa ang mantsa sa imong record sa langit, nagpabilin paghihapon ang hataas nga bungtod sa imong kasalanan sa nangagi.
Ang dili pagdugang og sala sa bungtod sa kasalanan nga imong napundok sa daghang mga katuigan, dili makaluwas kanimo sa pagkalunod sa impyerno. Barog og pagkinabuhi nga tulid, dili kana ang ebanghelyo ni Hesukristo. Dugang pa, ang mensahe sa ebanghelyo dili susama niining nauso na karon sa daghang mga grupo, kining ilang giingon nga desisyon ni igsuon nga magkinabuhi na ikaw alang kang Hesus ug musugod na ikaw sa pagsunod kaniya. Sa imong kasing-kasing nga dautan, dili gayud nimo kini tinguhaon ug dili gayud ikaw makahimo niini. Mao kana ang problema higala. Ang imong dautan nga kasing-kasing nakaprogram na sa paglipay sa imong kaugalingon ug dili sa paglipay kang Hesus. Dili ka makasunod kang Hesus sa imong kahimtang karon. Kinahanglan nga makabig ikaw ni Kristo. Kinahanglan nga mabag-o ikaw sa imong kinasuluran. Kinahanglan nga mabatunan nimo ang bag-o nga kasing-kasing. Ug dugang pagayod, ang mensahe sa ebanghelyo dili susama niini. Basta tuuhi ang kamatuoran mahitungod kang Hesus nga siya namatay sa krus alang sa mga kasalanan ug uban pa, ug sunod niining pag-ampo nga akong ipasumay kanimo. Ug human niini, okay na ang tanan. Dakong dili mga higala. Dili kana ang tawag sa ebanghelyo. Unsa man ang mensahe sa ebanghelyo? Ang mensahe sa ebanghelyo mao kini: come to Jesus. Duol kang Hesus. Siya ang tigpataliwala sa bag-ong kasabutan. Hebreyohanon 12:2 hangtod sa 4. Pinaagi sa pagduol lamang kaniya madawat sa usa ka tawo ang mga panalangin sa bag-ong kasabutan. Katong ipapason ang dautan nga record ug usbon ang dautan nga kasing-kasing. Tawga si Kristo karon higala aron sa pagluwas kanimo. Ilha ug ang kuna nga mirebilde ka kaniya nga imong gisupak ang balaod sa Ginoo ug nga ikaw dautan gayud sumala sa giingon sa kasulatan mahitungod kanimo. Usa ka makasasala nga takos itambog sa impyerno. Itugyan ang imong kaugalingon kang Hesus ug sa iyang kaluoy pangayua ang mga benepisyo sa bag-ong kasabutan nga gisaad alang sa mga nagtawag kaniya sa kamatuoran. Pangayua kaniya nga limpyuhan ang imong record ug bag-uhon ang imong kasing-kasing. Unsa giingon ni Hesus? Mateo 11:28, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an ug papahulayon ko kamo. Kung ikaw nabudlayan sa kabug-at sa imong kahugaw nga record ug nawad-an sa paglaom gumikan sa imong dautan nga kasing-kasing, duol kang Kristo higala aron masulbad ang imong problema ug mahatagan ka og kapahulayan. Si Kristo lamang ang makahatag sa tanang benepisyo sa bag-ong kasabutan. Ang mensahe sa ebanghelyo igsuon dili ang pag-ingon nga duol sa altar. Dili kini ang pag-ingon sulod sa inquiry room or duol sa pastor. Kining tanan mga pisikal nga mga buhat. Ang mensahe sa ebanghelyo mao kini: duol kang Kristo lamang pinaagi sa pagtuo. Siyang namatay didto sa cross ug nagbayad pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo sa tanang silot sa sala. Kini mao ang espiritual nga buhat. Tawag kang Kristo alang sa kapasayloan sa imong mga sala ug alang sa kabag-uhan sa imong kasing-kasing. Importante nga mahinumduman nato nga kung luwason sa Ginoo ang usa ka makasasala, iyang ihatag ang duha ka panalangin sa bag-ong kasabutan: ang kapasayloan sa kasalanan ug ang kabag-uhan sa kasing-kasing. Igsuon pagbantay sa paghuna-huna nga mahimong mapapas ang imong hugaw nga record pero nagpabilin ang imong kasing-kasing nga walay gana sa sugo sa Ginoo ug sa pagsunod niini, dili kana mahimo. Dili ihatag sa Ginoo ang usa ka panalangin lamang nga dili iapil ang laing usa. Dili niya papason ang hugaw nga record sa usa ka makasasala nga dili iapil ang pagbag-o sa iyang kasing-kasing. Kining doktrina nga naluwas na ikaw gikan sa imong hugaw nga record ug padulong na ikaw sa langit bisan pa og nagpadayon ka sa pagkinabuhi sa sala ug sa pagsupak sa sugo sa Ginoo ug pagbaliwala sa iyang kabubuton kanimo sa imong kinabuhi. Kining doktrinaha igsuon makapatambog kanimo sa impyerno. Timan-i kana. Kung wala ka hatagi sa Ginoo og pagdumot sa kasalanan, tanang kasalanan ug dili lamang pipila ka mga kasalanan, kung wala ka hatagi sa Ginoo og tinguha nga biyaan ang tanan nimong sala,
Nailad ikaw higala sa imong kasing-kasing nga limbungan. Tawag sa Ginoo aron pasahiluon ka, ug aron usbon niya ang imong kasing-kasing. Nasulbad na ba sa Ginoo kining problemaha sa imong kinabuhi higala? Nahatagan ka na ba sa Ginoo kasiguruhan nga ang imong kasalanan napasaylo na ug ang imong record napapas na pinaagi sa kamatayon ni Kristo didto sa cross nga naghatag og kapasayloan sa tanang kasalanan? Makita ba sa imong kinabuhi nga nahatagan na gayud ikaw bag-o nga kasing-kasing? Kung wala pa igsuon, dangop kang Kristo karon. Pagpakiluoy kang Kristo, ang tigpataliwala sa bagong kasabutan, pangayua ang iyang grasya o kaluoy. Wala pa'y nalaglag gumikan kay kulang ang kaluoy ni Jesus. Adunay kaluoy nga mas halapad pa sa imong mga kasalanan, pero hinumdumi igsuon. Anaa lamang kini makaplagan sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo ug wala sa bisan asa. Diri na lang kita kutob tungod kay wala na kitay oras. Padayon ko kamong giimbitar nga motambong sa atong panagtigom didto sa Unidos Community Bible Fellowship sa panimalay ni Winstro Hangad, ugma puhon, adlawng Domingo, adlawng igpapahulay, alas 2 sa hapon. Daghang salamat.